kining maong buta makakita ni siya sa una nya nabuta nya sinati siya nga lisude kaining mabuta ta nangayo na sad siya kaluoy sa Ginoo nga makakita siya pag-usab nya gihataga na sad sa Ginoo og pananaw. Ambot sa inyong paminaw musugot pa ni siya mabuta pag-usab murag di na tingali kun makatilaw lang tag impierno din agita ganahan magpakasa mao ginay tinuod ang nakaapan lang wa takatilaw og impierno pa dinhis kalibutan mao nang maglisod tag pugong sa sala. Ang sala mao nay makapahimo natong buta. Diri sa unang pagbasa nabutaan ang mga Hudiyo tungod sa ilang kahadlok sa mga powerful nga mga kaaway. Misunod sila bisag unsay isulti sa ilang mga kaaway kadto sila si Hari Antioco. Nya naghimo sila mga pagsimba, pangabuhat nga supak na gyud kaayo sa ilang pagtulunan. Pero matud pas unang pagbasa, dunay mga Israelita, dunay mga Hudiyo nga gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa magbuhat og pagsupak sa ilang balaod nga giila nga balaod sa Ginoo. So sa una pa gid ni ang nagtuos Ginoo sa mas mga Israelita nga mausad ang kaliwat ni David o kaliwat ni Hesus o kaliwat nato sa pagtuo, uso na gid ni sa una ang pagpakamatay. Pero karon murag wa naman kaayoy magpakamatay, mo patay hinuon, dili magpakamatay. Sige ko na be, lingian na mong tupad ing na andam bakang magpakamatay para nako. Ana. Yagdigin na mo sugot, mo patay ng tawhana. Muna, gipadayon sad ni sa Ginoo ang hagit hangtod karon o gitiman-an ni Kristo sa iyak mismong dugo. Siya nagpakamatay para nato to set an example nga kini di ang pagpakamatay aron pagsaksis atong pagtuo gikinahanglan ginig maayo. Nya mao ni ang tuburan sa kinabuhi nga tinud-anay. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon tatagai ako kinabuhi Ginoo og tumanon ko ang imong kasuguan. Pero sa tinud-anay tumanon ko ang imong kasuguan Ginoo bisan pag mawad-an ko kinabuhi. Munay gibuhat ni Pedro Calungsod ni Lorenzo Ruiz. Na unsaon man ni nato pag-translate sa atong kinabuhi, ang atong paghigugma sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan ug sa mga makasasala labaw sa atong paghigugma sa atong kaugalingon maunay pagpakamatay nga gipangita sa Ginoo. Dili ka na mga suicide bomber, dili ka nang paghikog nga muambak kas building o maglaslas ka sa imong kamot kay isog kunuhay kay ka. Dili na ay tinalawan man na kana gyung muhatag ka ngadto sa imong isig katao bisan pagwa na kay imo. No, mo na pinakanindot. Mo nang pasalamat ko ninyong namalit og mga slots. Sibaw ko daghan ninyo mga pobre na sad kaayo. Pero ato ning gihimo aron pagtabang sa mga kabos. Ang atong mga kabos nga tagaana na bugas nga mga 3,600 na sila. So nagsugod na tarog panghatag og mga bugas niya nagpadayon sa tagtrabaho og mga balay nga gubaon. Hopefully makaabot tag 60 ka balay. Ang matag balay mo gasto og mga 20 to 30,000 pesos average dana na sa mga materyales og sa labor nya tabang mo ana. Gahapon gipakita nato nakahuman na tag-usa nya salamat sa nagsigig palit og slots ang atong CTO karon na baning Huwebes Kutob
nahalina na ta as of yesterday og 22,600 ka slots, 17,400 pa ang available, tag 100 pesos per slot. Nya naatay 192 ka 60 slot challenge or 6,000 pesos. Unya ang ato sang kuan, niuminto sa gamay ang atong SBF DAG, niabot na sa 587. Unya napay 59,413 ka slots nga available, tag 500 sa ni per slot. Yang atong investment slot ni tubo-tubo sad, niabot nag 118 ang atong halin, 22 slots na lang sa DSAP ang atong available, 22. So naamoron dihay tag 500,000 nga 22 kabuok. Hotda na lang nigpalit. Nya sa ato sang 118, ang 103 maunay atong actual nga cash investment. Unya 15 ka slots pa ang pledges. So kining tanan pulos gini expression of love o pagpakamatay, ginagmay o dinagko alang sa kaayuhan sa tanan. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kaayo. Praise the Lord. Unya, unsa may atong buhaton aron mahunong ning kamatay sa kalibutan kaning gubat o panag-away. Simple ra gyud kaayo. Samas gibuhat sa mga balaang tao, wa sila mo apil sa gubat, ni apil sila ampo, ni apil sila og pangita sa Ginoo, taliwa ni ining kagubot. Sama sa buta, gikasab-an siya, gubot ang iyang palibot, pero wa gid siya mawa sa iyang focus. Singgit gid siya, Hesus, anak ni David, kaluy-i ako. Wa siya maalihi sa kagubot sa kalibutan. Nga igsuon, gubot siguro ang atong palibot, pero wa na magpasabot nga ang Ginoo layo nato. Dili solusyon ang pagsigi natog lalis kinsay sakto aning nanagubat. Mutan-aw lang tas Ginoo og mutuman sa iyang sugo. Maunay sikreto sa kalinaw, maunay sikreto sa kinabuhi og kaayuhan sa kinabuhi. Sige, manindog na ta.